Mga idol, nagay ta sa bukid, bantay gid man ning kahuyaw kay lakay ni. Pag imo ning matigbasan, dali ra kay mo pilit sa imong panit ang tagok ani, magburot-burot ararabang katula. Una nga di na lang nato siya rabtan. Ug magitag-tag inani nga nasa bukid. Ambot na say tawag gani diya sa inyo basta kay diri sa mua. Ang andre sa waray kay kuan man ni anugas amot sa gani. Muna sa bantayanan mga idol. Ug maghawan mo sa inyong mga idol na manubo daghang kayo nani ang katula. Ug imo ning siyang kunon naglabinawog ka nang maligo ka. Katol man ni kayo mukalat man ni siya. Maputos gyud imong lawas ani. Burot-burot siya mura siya ganang buti-buti nga gagmay. Katol. Mga mga idol, thank you for watching.